Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana po tamang higala, niling atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abi no adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw may higala. Adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw na usab karon nga Sabado. Pizza 2 na kini sa bulan sa Nobyembre tuig 2024 ug adlaw na karon mga higala sa tanan nga mga kalag nga tuwa pa sa purgatorio. No, kagahapon gisaulugan nato sa ilang kapistahan ang tanang mga kalag nga tuwa na sa langit. Karon na ato na pong gisaulugan mao ang mga kalag nga naa pa sa purgatorio. Pero wala problema sa purgatorio basta maayo lang kay nato didtong pagkahinulsol o pag-abot sa panahon nga mapasaylo na ang mga sala, no, mabayaran na nato ang mga kakulian dinhi sa yuta, makabalhin na ta sa langit. So kanang mga naa sa purgatorio, sa madugay sa madali makabalhin gyapon na sila, no. Muna nga karong adlaw tabangan nato silang ampo, no. Muna nga kaganina nagmisa mi didto sa sementeryo alas 8 ug alas 10, no. Karong pahapon adto nami didto sa Tikip, no, mga menteryo kaganina. Kaloys Ginoo mga higala, ubay-ubay pagyud-gihapon ang nagmituo nga ang atong mga pag-ampo. Nako gyapon kayo o ikatabang sa atong mga igsuon nga mihalin na sa laing kalibutan. Nahala, no, mayang mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga naa kitang tanan sa Kapiskay's Panglawas. Ano daing timbayaon og may mudto ang atong talahorong obispo, may mudto bishop, nga akong mga classmates, no. Kumusta na ako mga classmates din na, no. Din na sa Sikihor, si Father Obing Masyon. Kunya diri pod sa kining ato pod sa kining Himalalod, si Father Dami Hiramis, unya diri pod sa may Batinggil, si Padre Tonton Arnaiz. No, mo na mga classmate na kong malig-on manghigala, no. Di na matabang ng mga classmate nako, puros gina mga buutan, mga balaanon nga mga pare, no. Parehos po nako ba. Wala ginahigon ng higala kinsa pa may muday kitong kaugalingon, di kita ra po. Ito ang higala, no. Kaming tanan ng mga kaparian na rin kamot gudin taon may nga magpakabalaan nga mga pare kung bisan sa kadaghan kayo mga pagsulay, bisan sa kalisod sa amo ang mga matod pa naagian nga mga kalisdanan, maningkamot gud gihapon kami nga magpakabalaan tungod og alang sa amo ang pagtuo o pagpangalagad sa Dios. Ayan, no. So iampo mo ninyo, ha. Ayaw mo kumpiyansa din, ha. Tanaw mo na nagtanaw ninyo namo medyo wala rin problema pero naagid may mga gihambin usab nga mga problema, no, nga amo po nga magpatabang gyud po ninyo. Dala, no, padayon kita mga higala sa ato ang mga buhaton sa ako na ginaingon gisaulog nato karong adlaw ang mga kapistahan, no, ang paghinumdum, no, ang paghinumdum sa atong mga kaigsuonan nga tuwa pa sa purgatorio. So alang ni antong wala pa makapanagkot din, ha. Nahala panagkot na din, ha, no. Ayaw kumpiyansa, no. Ako sa una dili pa ko pare manangkot man gyud pug bisan karon ug makalugar ko maagi ko sa manhuyod manangkot man ko sa lugnanan sa ako mga ginikanan, no. Unya matud palagi ako pod mismo, ha, moadto pug ko sa sementeryo manangkot gyud pug ko, no. Ako dili lang gyud noong November 1 anto kay matud palagi kuan man lagi ta kanang busy madagamay. So pero mugahin ra gyud kog panahon nga mo agi ko sa sementeryo kay maagian ra man ako gikan ko sa Ayungon adto ko Dumaguete gani karong Lunes pohon, no, mugikan ko diri sa Ayungon kay ano mirong karong Lunes pohon pitsa 4 magkuan naman annual clergy meeting ato sa Masaplod, kini Masaplod sa maning lugar Dawin, mag-retreat man pero mahapit jud ko karong pitsa 4 mahapit ko sementeryos manhuyod aron po din taon nga mabisitahan ko na ako ang lubnganan sa akong ginikanan ug yung manusab ang ako ang lubnganan sa akong magulang, no, si Aneng Elizabeth
Akab Vista. Nahala, no? Mayong mudto na kanatong tanan mga higala. Ako lang gihapon ninyong alagad. Abi no, arita atong itkot ato arita sa mga arita sa kining CBCP News. Parokya sa Bangi, Diocese of Lawag, sa Ilocos Norte, may saulog no sa ilang ika 400 katuig nga anibersaryo sa ilang pagkatukod, no? Gani usa ka misa ang gipahigayon pinanguluhan sa ilahang obispo si Bishop Renato Mayugba. Balita mga higala gikan sa Vatican, samtang ang uban nagtukod og mga paril nga mga paril nga maoy divide or nagbulag sa mga tawo, pero matud pa sa atong talahorong Santo Papa ngadto sa mga media communicators pagtukod kamo og mga taytayan aron nga ang mga katawhan nga na-divided o nagkabahin-bahin magkahiusa pagbalik tungod og alang sa kalinaw o kahapsay sa kalibutan. So mao kana ang panawagan usab sa talahorong Santo Papa atubangan sa mga communicators nga mibisita kaniya dito sa Vatican. Maugad to mga higala, mga balitang simbahan ni ining kamugtuhon ug padayon kita sa ato ang pagpangalagan. Bino ari na ta mga higala sa atong catechism, no? Padayon gihapon kita sa credo, ha? Credo, I believe in God. Unya, ang atong topic karon mao kining matud pa the mysteries of Jesus hidden life, no? Ang mga misteryo sa nakatagong kinabuhi ni Kristo. Sa taas nga panahon sa kinabuhi ni Kristo, iyang gipuy-an ang iyang sa taas sa panahon sa kinabuhi ni Kristo. Matod pa iyang gipuy-an ang iyang kinabuhi, no? Nagtuman na sa ordinaryo, no? Ni iyang gipuy-an ang iyang kinabuhi sa ordinaryo nga kinabuhi, sa ordinaryo nga paagi. Nanrabaho siya, nagtuman siya sa balaod sa mga Hudiyo ug ug diha mismo sa ilang kasilinganan, no? Niining panahon gisaysayan kita nga kanunay nga gituman ni Hesus ang kaubuton sa iyang amahan ug ang kaubuton sa iyang inahan ug amahan nga kalibutanon ug sa maong paagi iya usab nga natuman ang kaubuton sa iyang langit mong amahan, no? Muna higala, no? So atong gipasabot kita pinaagi sa atong catechesis, no? Sa ato ang Catholic Catechesis nga matud pa ang mystery sa taas nga panahon sa kinabuhi ni Kristo, iya kining gipuy-an diha sa ordinaryong kinabuhi, no? Nanrabaho siya, nagtuman siya sa balaod sa mga Hudiyo diha mismo sa iyang kasilinganan, no? Niining mga panahona gisaysayan kita nga kanunay gid yang gituman ang kaubuton sa iyang amahan ug inahan. Wala gid siya nagsupak-supak ug sa maong paagi iyang natuman ang kaubuton sa iyang langit ng amahan. Niining higayuna nianang higayuna napamatud-an Hesus nga gituman gyud niya, no, ang ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo, no? Tahura ang imong amahan ug inahan. Ug mao kadto ang timailhan usab nga gituman gyud usab niya ang kaubuton sa iyang amahan, no? Miingon siya ang imong pagbuot mao'y matuman. Nasa to pa dito sa tanaman sa Gethsemane samtang nitulo ang iyahang dugo, luha ug sigot kay nasayod siya nga sa iyahang pagpasakit apan ang nagkanayon siya, amahan ko ang imong pagbuot mo'y matuman, no? Ato kanang mabasa sa Lucas kapitulo 22:23. Unya makaingon usab kita nga pinaagi sa pagtuman ni Hesus sa kabuton sa iyang amahan, no, napabangon niya ang kanhing pagkapukan sa sala ni Adan, no? Sa ato pa ang pagtuman ni Kristo sa iyahang tahas ni ining kalibutana nga mao ang pagtuman, nga mao ang pagluwas sa katawhan, iyang napatindog pagbalik, no, ang karaang sala nga nahimo ni Adan, no? Ang tinagong kinabuhi ni Kristo naghatag usab kanato og
kahigayunan nga mapuy-an nato ang kinabuhi ni Kristo sa ato usab nga kinabuhi. Sa ato pa makumpara nato no ang atong kinabuhi sa kinabuhi ni Kristo, no? Nagtrabaho siya, nagtuman sa balaod, nagmatinumanon sa kaubuton sa mahanong ginahang. Mao man usab kita, no? Ang panimalay sa Sagrada Pamilya sa Nazareth nahimong tinubdan sa Dios nung kinaiya sa usa ka pamilya. Matud pa ang kahilom, no? Ug sa katapusan ang pagkawala, ang pagkakaplag sa langit ng bata dito sa templo sa Jerusalem, nagpagawas niya sa pinaka-importante, no? Nakapadayag kaniya, no? Sa pinaka-importante nga sugo, no? Sa diha nga nawala o nakaplagan ang bata dito sa templo, iyang napadayag ang usa sa mga importante kay niya nga tahas. Matud pa niya, nasayod ba kamo nga ari gayud ako sa balay sa akong amahan? Sa sinugdan wala kini masabti sa mga katawhan, apan sa kalaunan nasabtan niya kini sa mga tao nga sama ka nato nga nagsunod kay Kristo, nga bugahin gyud kita panahon anha sa balay sa amahan. Nung simba bata matag Domingo. Naman no? So mo kana karon ang atuang topic kabahin sa matud pa tinagong kinabuhi ni Kristo, na misteryo sa kinabuhi ni Kristo. Nga iyang ang tinagong misteryong, ang misteryosong tinagong nga kinabuhi ni Kristo, nagpadayag kanato nga si Kristo mipuyo sa ordinaryong kinabuhi sama kanato. No, ang iyahang tinagong kinabuhi nagpadayag nga dili siya bulag sa atong inadlaw-adlaw nga kasinatian tungod kay mismo iya man gyud kining gipuyan. Okay, klaro? So ang hidden life ni Kristo mao ang nahimong batakan sa atong kinabuhi dinhi ini kalibutan nga sama kaniya ato gyud tumanon ang kaubuton sa atong langit ng amahan, pinaagi usab sa pagtuman sa kaubuton sa ato ang kalibutanong ginikanan ug inga man usab ang paghatag og bili sa mga pagtulunan ni Kristo diha sa atong kinabuhi. Okay. Hala no, are na tamang higala sa ato ang dugang pagyud nga pagpasabot. Ato nga batbaton kining atong pagtulunan kabahin sa Mateo kapitulo 18 kapitulo 18 bersikulo 18. Unsa man kini? Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. No, mao kini ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo ngadto kanila ni San Pedro ug sa mga apostoles nga naghatag kanila og katungod sa pagtili ug sa pagtuman. So unsay pasabot ni ana nga aduna sila katungod sa pagpanudlo. No, nya sa Second Council of Leon 1274 atong nasabtan nga aduna gid ay mga kalag nga angay luwason, no? Some saved souls need to be purified after death, no? Aduna gid ay mga kalag nga bisan pa kung naluwas na kinahanglan pagyud nga ato nga hinluan, no? Unya ang the dead benefits from the prayer and pious duties that the living does do for them, no? Sa ato pa ang mga nangamatay makapinipisyo pagyud gihapon sa mga maayong buhat nga atong gihimo alang kanila aron sila maluwas, no? The frontliners for these doctrines ang pinaka nagpasiugda gyud no mga frontliners ni ining maong mga doktrina mao si San Ireneo, no, usa sa mga pari sa amahan sa simbahan, no, kining Church Fathers ug ingon usab si Origin of Alejandria, no. Gani matud pa sa kadaghan kaayo sa mga kining gitawag natong pagtulunan nasabtan nato nga ang purgatorio usa di ay sa mga paagi nga diin mahinluan kita, no? Kay kun atong basahon sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 11, ako magbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga maghinulsol o mubiya kamo sa inyong mga sala. Apan mi anhi sunod kanako, apan ang mo anhi sunod kanako magbunyag kaninyo pinaagi sa espiritu ug sa kalayo. Ano sa ato pa duna pagudi ay bunyag pinaagi sa kalayo. Sa man bunyaga, mao kini ang paghinlo kanato didto sa kalayo sa purgatorio. Ala no?
Unya purification by fire. Sa Malakias Kapitulo 3, versikulo 2, mo kini atong mabasa. Apan kinsay mo lahutay sa adlaw sa iyang pag-abot. Kinsa pa'y makaharong sa pagpadayag na niya sama sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug maisog nga sabon. Sa ato pa kalayo nga magputli sa puthaw. Sa ato pa aduna gid ay kalayo nga magputli kanato. Ug mao kini ang kalayo sa purgatorio kun ugaling mapaingon man kita sa purgatorio. Yon, karo ba? So matud palagi doon na magimong na doon na ba di ay purgatorio pa der? Muna na ang giingon diri nga bunyag sa kalayo. Asabtan ko. Abino, dinhin na lang ko nakita ko ba? Daghang salamat sa inyong kapagiguban kanako. Alam mo kahibulong og naay makadungog mo nagsulti-sulti. Kinaay laing relihiyon nga nag-prayer meeting sa pikas nga building, no? Kining amo nga kuan diri. Kining amo nga silingan diri nga kining covered court, doon ay laing relihiyon nga nag-prayer meeting. Muna nga kusog po kayo ilaha gyud nga kuan sound system. Muna nga di nato mapugnan. Iya mo sa nagkato. No? So din na lang ako nakita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit na usab kaninyo. Manalangin ka nato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!